Pagdamay! Kiriketik kulan sko kastik persibik plastik kurang mestik tik kurang kesko. Bukuha dari sa botanikal eh. Guwapo siya pero sa ipon daghan man tingin diri mga kampo ni Kadiliman. Speaking of Kadiliman, mahadlok pa ta? Nga, namtay mga powers? Oh, Bitaw no pero wala mo kahiring sa palibot. Wala man pero murag na ako something na dungog karon. Bitaw no, murag na po kayo nabantayan ba? Kapuya oy. Pirino? Unsa man na siya diri? Nadiri sa Pirino. Oy, boss iPhone, pastor inject, nagunsa man mo tulo diri. Daghana na ba nimo gold Pirino? Tato na ni si Pirino ba? eh, basta-basta bay, asa ka na nagipunit ba? Unsay gipunit nga anting-anting manin ako. Jamingon, padyutan ni mo anay mong anting-anting. Pakapin ram tingali na sa bubot Pirino. Taw Pirino, kita ko na ba pakapin ra gyud na siya. Di day mo mutuwa, gusto day mo sample ha. Dili day mo mutuo ha. Dili mo mutuo ha. Nakakita yung power si Pirino day. Di basta-basta tawahan na bay. Kisa may naghatag si mga na Pirino. Taglai planeta, si Thanos naghatag sa kuha. Dili di si Supremo naghatag ana. Kinsa man di ay Pirino? Dili si Supremo. Kulang ang powers ni Supremo. Sa to pa, dili na ka na mo kauban. Dili na. Dawatan ninyo day. Pagdamay! Naunsa man ni mga tawhana niyo? Naunsa naman ni si Pirino? Giunay naman ta. iPhone, pastor, asa naman mo? Tabang! Nangayo pagagtabang na ko check na sablay na may ko diri check. Mga weak kayo mga campus si Supremo. Tabang! Galas daw kang Pirino nga ka, hapit minahigo. Pantay lang na yung mga singsing. Saka Pirino, Lord of the Rings, murakag si Ismigol. Check, blink sa iyang likod. Guniti si Pirino. Ako bahala, boss iPhone. Iya, pastor. Oy busagon. Gamita to mga prekitek na mga nistoryahan. Latinan ra ko na ron. Pajuk ka, Pirino! Wala, patay na ni Ron. Kuyapan bay. Pastor, nagunitan na. Tulsan Sige. ako. Kiriketik kulan sko kastik persibik plastik kurang mestik tik kurang kesko. Ay, gamitan ni Pastor Latin-Latin bay. Di lagi ko kabalo mo gamit sa akong power. Di lagi mo gana. Kita ka to nag-prekitek dito. Mo na inungdan di ka ka-power. Wancing kung wangking kau, wancing kung wangking kau. Ay, pauday na. Atay. Atay sura di ko aunoy. Sumni, takuha ba di kamot? Barko antik ka, kay gara na ka Pirino. Luya sa bata, oy. Tanggalag sing-sing. Inyo araw lagi gibar ko sing-sing. Ingon mo, pakapinsa. Tsake. Ingon ka, kantanos ni. Atik gargani. Kabala ko. Mulikay mo kay namoy powers. Wa jud kay klaro Pirino ba? Sure ka nga di ni pakapin sa tsake. Stingan daw na ko suot. Sa bali Pirino naman lagi ni gahom lagi. Nung sa magabusay pon. Imbis natanggal na, gisuot na po. Unsa naman ang... Saipon, dili nagyikang kantanos. Kay diliman man na. Ay, pastor, kami prekitik aron matanggal ni. Sige busay pon, check tanggalan na check. O pastor, haba na. Lima ako makasudyom. Unsay sudyom? Taka kag tabi. Espir ka tingin kulang kulang sing kong kurak lang pangting sikre ka kong kalakaw. Kiri ka kulang kulang ting kong kulang sikre kulang pangting ting kulang kong kalakaw. Lah, ay salamat tatanggal ra jud mo check. Mura nindot lagi ni suoton. Ay, sinuwang dia. Ay, nagsuot ta. Gusto ka mapares ko ah. Dili. Usaman, labay na to ni. Napay na, wanay pulos. Hala, gilabay. Punito doon ako tubi. Hoy, Ako ang tulaan.